Ang Diyos igsuon na asay mga butang nga gusto niyang ipahandle sa matag usa kanato. O darong kini igsuon dili masayang kini nga butang nga gipahandle sa atong mahal na Panginoon. Gusto sa Ginoo nga iyang anak i-train, gusto ang Ginoo nga iyang anak tudluan aron kini iyang anak igsuon mahimong hamtong o daron igsuon kapiyalan sa igsuon sa atong buhi nga Dios. May musang mature in spiritual. Hallelujah. Hallelujah. So mga tara ka, pastor, unsa dahil mga butang nga ipa dumala, ipiyal sa Ginoo sa kuha. Kada mga butang igsumo na yung mga butang nga dili mawala. Mo kanang butang isuon nga mulungtan, mo kanang mga butang nga igsuon nga napakahalaga, mo kanang mga butang igsuon nga butang nga malipay ang atong mahal na Panginoon ug dili makalabaw ang mga butang ni sa kalibutan sa mga butang nga ipadumala sa Dios sa imo. Amen. So karon igsuon ang atong topic karon is spiritual maturity. Hallelujah. Hallelujah. Tagaan itong kusog nga palakpak iso ang atong mahal na Panginoon. Kasultihan ta kaigsoon ang pinaka-importante sa mata sa Ginoo, dili mga butang sa kalibutan kun dili igsoon, hallelujah, ang pinaka-importante sa mata sa Ginoo ang mga tao. Kung imong i-compare karon igsoon ang imong kaugalingon sa mga butang sa kalibutan, dili makalabaw ang mga butang sa kalibutan isuod sa imong kaugalingon. It because ang kalag sa tao igsuon napakahalaga in the sight of God. Igsuon ang ato nakita karon dalawas ang tawag na igsuon in lamang. But ang sulod na igsuon walay kamatayon mao na ang kalag. Ug sa mata sa Ginoo napakahalaga ang kalag. Ninaog sa igsuon dili sa kalibutan, dili ito sa mga butang sa kalibutan, dili ito sa bulawan sa diamond o sa mga dagko nga area sa yuta o sa mga dagko nga balay, sa mga mansion din sa kalibutan na ninaog sa igsuon tungod lamang sa kalag tungod sa tao. Amen. So karon igsuon, mga tao nakapasahon sa ipadumala sa Ginoo, ang ipadumala igsuon sa Ginoo sa imo mga kalag, mga tao.